Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. I don't know. Karon nga nasayod na ko sa tanan. Karon nga nasayod kong makahimo na ko sa pagbarog sa kaugalingon kong mga tiil. Mangayuon ko nang akong kagawasan gikan nimo, Jaime. Pasaylo ako. Pero dili ko magpakasal nimo. Oh, no! Dili ka mahimong mo atras sa atong kasal. Dili ko musugot. Dili ko musugot. Tingali. Sa tanang kasakit nga akong natagamtaman uban nimo, Jaime, nakabayad-bayad ako sa akong dakong utang nimo. O kung kuwang pa, palihog na lang ako sa pagkwenta. Oh, ingon ka na ni ana kaisog. Ingon ka na ni ana kataas manulti. Ngano, makahimo ka bas magbayad sa imong utang nako kung lakip ang tubo akong pangayon? Sige, bayran ko lakip ang tubo. Kung unsa may imong desisyon karon, iha. Mauban ko nimo dito sa pagbiya gikan din. Babe, No, dili ko musugot. Danny, don't leave me. Kasluro na kita. Dili ko nimo mahimong biyaan. I need you, Danny. Oh, uy, imong gihubo ang imong engagement ring. Ibalik ko na nimo. No, Danny, please. Don't do this to me. Mubiya na ko gikan dinhi. Dili ko kana mahimong buhaton. Dili ko musugot. May utang ka pa na. Ayaw ka balaka. Bayran tika. Mubiya ko ning imong panimahay nga way bit-biton bisan unsa nga butang. No! Unya ka na mahimong mubiha dinhi kung makabayad ka na sa imong utang nako. That's illegal detention, sir. Mao ba gyud kana ang gusto nimo mahitabo, Jaime? Please, don't leave me. Dad, pasagdi na si Danny. Danny, sige na, you can go. Thank you, James. All the time, babe. Mihangat siya. Babe, sige na. Sige. Ikaw na mahibaw mo pahibaw ni Oliver. Sige. Og Jaime, bisan pa mas tanang nahitabo, dako pagyapon kong pasalamat nimo. Thank you, Jaime. Can I visit you? Anytime. May utang pa ko nimo, dili ba? Yeah. Sige, Let's go, iha. James. Good luck, babe. Damn it. Unang higayon nga mihilak ko sa usa ka babae. Damn! Dad, you have to let go. No! Dili ko musugot nga hingpit siya mawa nako. Maangkon ko gyapon si Danny. Ako lang siya. God, pasaylo ako. Apan kalipay ko ang kasumpanan sa akong amahan karon. Nalipay ko nga dili na may nayon ang ilang kasal. Buot ipasabot nga may higayon pa ko. Mahimo ko nang ipadayon ang akong tinguha ngadto niya. Dang! Da! Mipahiyom lagi ka? Ah, ha? Ah, wa na nuni. Bisag nakakita ko. Alam, may nailahan kong laing lalaki nga malipay usab nga dili mahinayon ang kasal nila sa imong amahan si James. Si Dong Oliver! Si Dong Oliver! Ang pangutana, naunsa na kaaron dito sa iyang kwarto o ba ni adtong angel nga way pako? Dang, matay na pa. Wa ka gyud makamatngon. Bisan pa man sa akong gibuhat nimo. Oh my gosh. Marigwat na ko'y nalaktawan nga parte sa imong lawas. Nahakan ko na ang tanang bahay ni Ine. And shit, I was right. You are so yummy. Nabuhi ng imong tunga. Bisan hubog ka, pero ang imong kaluhan nagmata. Now I don't care. Kung Kung natog ka pa, sakyan ta ka, Oliver. O gipaniguro ko, ganing mahitabo nato karon, dili ka na gyud makalikay pa nako. Hubuan ko ng akong underwear. Ay, nakahubo na ko. Sakyan ta na ka, ha? Ako ka, Oliver. Ako ka lang. I can't wait to ride on you. Oh, shit. Bahala ka kung si kinsa ka man. Wa na makapugong sa akong buhaton. Sakyan ko na si Oliver. Damn it. Kasamok. Kakusog na sa pagpanuktok. I can't concentrate. Shit. Oh, no. Dili mahimo. Dili mahimo mamatay ni. Barog unya ba? Barog una pag-usab. Ay, may ako siya. Giganahan siya sa akong gibuhat. Ipadayon ko lang aron mo bangon balik. Shh. You can go back to sleep. Just let me do the job. No. Ay! Ouch! You pushed me! Unsay man ibuhat ako? Ngano? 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 Hubo ka? What do you think? No. Dili mahimo. Well, nahimo na ko samtang wa kay kalibutan. Well, at least, nagmata siya samtang natog ka. So, I still get to enjoy it. Sa? No. Yes, darling. So, balik na og higda. Kay motiwas pa ko. No. Pawa. Ay, pagduol na ko. Ay! Gitok mo disab ko nimo. Human sa nahitabo na to? Manukmod ka? No. Way nahitabo na to. O kung saan mo pagkaibaw nga hubog ka man, ha? And yes, darling, we did it. Oh no, I did it. Dili ka na tinuod. Luckily, yes. Tinuod ang tanan. And maybe, sa kadaghan sa imong ibuhian sud sa akong mattress, sa sunod buwan, mutubo na ning akong tiyan. No! We're getting married anyway. Unsa ra ba kung mag-una-una ta ining butanga, dili ba? Others do it. So, why can't we? No. Dili ko. Nasayod ka. Gawag ko'y gusto nimo, Angel. Nasayod ka gid ana. Busa dili ko nimo mapugos sa pagpakasal nimo. Bisan pa sa nahitabo na to. Kung magbunga man ang nahitabo nato, nga ikaw ra nahibaw, dili ko daganan ang akong obligasyon nimo. No! Dili ko mosugot! I'm sorry. Pero dili ikaw ang akong gusto. May lain kong gimahal. Oh. Gisakpa ko nimo. I'm sorry. I'm sorry. Oliver, I want you. I need you. Please. Gawas na nini akong lawak, Angel. No, dili ko. Anira ko uban nimo. Karon nga may nahitabo na nato. Dili na ko nimo mahimo papawaon pa sa imong kinabuhi. Sa musugot kang sa dili, magpakasal tang duha. In your dreams. Ano may barog ka? Hey! Ngano gisulo mo pagbalik ang imong sinina? No, wa pa ko mahuman. Wa? Oh, matod nimo. Nga daghan na ang nasod sa imong matris. Wa, I mean, wa pa ko matagbaw. I want more. Dream on, Angel. Dream on. No! Dili ko nimo mahimong biyaan dinhi. Dili ko nimo mahimong biyaan. Angel, unsa ba? Buhi ko! Dili ko nimo mahimong. Oh, Angel? Unsa nahitabo nimo? Angel? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!